Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Gibaharan mo lang ni Ronis Nelson. Walis pitong tao. Nag-Nilson ka na lang. Huwag ka na itahod sa ikong anak. Sir. Ka na. Pero yun na, pausabay bahan. Pasabtaragod ko ining tanan. Usamang yo'y tinud-anay nga nahitabo ini. Ako musulti ni mo, Papa. Ingon ini manggod ang nahitabo. Sige. Sulti. Kay naminaw ko. Naunsa man sa ka, uy? Gilupig man lang ka ni Badong nga dagdako man ang tiyan adto? Ay, di ka kita magugo. Maong walang kong bantay ba. Pero wala mo sana siya kalihok sa niyang akong gituok. May diwalwal naman o tato yan dila. Imo o tatong giluok og maayo. Giluok bitaw. Saan nanitabang mo sa Nelson? Kung wapa to sa Nelson, gipatay ko na tutuhan na. Puang gidis Badong da? Makita lang to na kong usap tong tawhana ay. Ditsoon gito na kong tamparos. Sige lang, makabaw sa tatong tawhana. Uy, hala. Huwag yung kumasipyat. Si Papa, nanawag dayon. Ito ba ka? Pangatarungan lang yun. Ayog saba kaya akong tubagon. Hello, Papa? Leslie. Asa ba mo karon? Ni asa mansyon, Papa. O sabay na itabo ninyo, ha? Ngano? Nagpahaba na ba sad si Nelson diha? Nagpataka na sad si Gyawit? Anhi mo karon dayon. Kay husayon tamo kung unsa ning kalakihan. Busy pa mi, Papa. Wala rin niya mi pohon. Di ko gusto nga paugmaan pa ni Leslie. Gusto ko karon dayon mo anhi mo. Kung dili, kami mo'y mo anha din ha. Sige. Kamu na rin ani, Papa. Paanihan na si Nelson kini abusar na lang gina siya. Amoy no. Mo anha mi karon dayon. Sige, magpaabot mi. Yan, sumayapong. Mangani ko no silahan. Bikarubi. Atong tanawon kun musalir ba ang ilang kabuang. Pag kita kabaw sa nag-Nelson na. Pulos lagi na pahaba ng iyang nahibawan nga ito ni Papa. Makalagot lagi kaayo? Unya ang amo sang amahan nga pahong-pahong, muto oras sa dayon ni Nelson. Mudayon ra ba na siya glaban atong tawhana? Di tamadlok. Ilam na isa. Gusto kita nilang ubertikan? Wa gyud ko mahadlok nila bisag gamay. Tanawa niya oh. Tanawa niya ako'y makapabor. Wa ko'y iluhon nila bisag igsuon og amahan pa nako sila. Ngano tiyo? Ay, sila si Piping ba? Padong kuno din ay matod pan padong. Basin kuno maglalis na sab sila slislet. Ha? Ngano man day tiyo? Usa man day nahitabo? Matod pan padong. One, nagkasumbagay mo kuno na sila si Ronnie. Kay naglinabanay man sila sa away nila ni Nelson ug Leslie. Kinuo ko. Usa may ilang giawayan tiyo. Ang gingon ni Badong, nga nasuko kuno sila si Leslie ug Ronnie. Kay ngano kuno nga miapil-apil og tabang si Nelson nimo aron maligal ang imong pagpanambal. Hala. Tungod di ay nako tiyo ang ilang giawayan? Maumay na gingon ni Badong. Hala. Kalain sa daan ng balita uy. Ngano gud tawo nga mag-away sila tungod ana. Wa man ko dautan kung mutabang si Nelson nako. Ay, mabitaw na iya kong laibod nga. Kay, kung anong nag-away sila ba na. Na, kun mao, di na lang ko magpatabang nila. Kay mahimo man lang di na nilang away. Mo lagi. Pero sa dilang day. Ato lang una ng paminahon kung unsa itunod na yung istorya niya. Kay, wapamansyad kayo na kung maklaro ang tanang detalye kung anong nag-away na sila ba na. Kung maunay tuyo nila ni Sir Piping dinhi, ako silang istoryahon nga dili na lang nako ipadayon ang pagpatabang nila.
Ayaw na, day. Ayaw na. Paminahon na nato kung unsa gyud ang isuha. Aw, maminaw manggid ko tiyo. Pero kung mahibawaan ako nga ako'y nakaingon, di na lang gyud ko mangayo nila og pabor. May bawa na niya na nato kung unsa gyud tinud-an ng istorya bahin na na. Ang yung lanay ko ninyong tanan. Kinahanglan nga bugnaw o kalmado lang ang tanan. Samtang hisgutan nato nga mga isyu nga nahitabo gahapon. Pwede ako'y unang musulti, Papa? Time pa una, Leslie. Mangutana una ko kung unsa gyoy sinugdanan ining tanan nga nagubot mahinuon eh. Pwede na ko musulti? Nahala, sige. Sulti. Budiretso na gyud ko sa kong punto, Papa. Una, dako gid kayo ang among kahiubos ninyo, Papa. Ilabi na gyud ni Nelson. Kay nganong wa gyud mi niya pahibaw nga nakigsabot day siya og sekreto ni Idana. Nga mo imuhikay sa mga legal documents para sa iyang pagpanambal. Wa ba day nimo siya sultihi, Nelson? Wa pa siya na ako masulti, Papa. Pero nako'y plano nga musulti gyud. Gani, ako imipasalig ni Idana nga ako rin sultihan sila si Leslie. Kay nabisi sabay ako sa uban ng mga kalihokan. Ang nakaapan lang, kay midritso na sila o kasuko na ako. Ay sus, ayaw na lang ta, Nelson. Maogi na imong kinaiyagod. Nga kusog kay kamo bypass sa akong mga maayong katuyuan. Aron ako'y mahimong bati sa pananaw sa ubang tao. Sabay na imong gibuhat karon nga nalahi ang pagtanaw ni Dana nako. Unsa ko'y nalahi? Sagad lang ka? Sagad. Para una. Ayaw ninyo tas-a ang inyong mga tingog, ha? Husayo na to ni sa husto. Kung kinsa yun ang nasayop ini, ha? Kinahanglan magpaubos og mga hayog pasaylo. Aron mahusay na to ni sa malinawon nga paagi. Nakasabot mo. Kita kasanaw ni Ronnie kung sa inyong gibuhat? Dili lang kay kausanin ninyo gibuhat niya. Permina ninyong kitabangan si Ronnie tungod sa inyong kabastos? Ug nganong naabot man mo sa pag dinapatay? Ay, tungod din yung pagpapapil sa inyong driver nga si Badong ay. Yun na, Ragod. Ganong naapil man sa kain ni Badong? Pasensya na kay kasir. Saan man gud. Nadamo ko sa bulog sa pagbati sa iyang gibaharan si Sir Nelson. Unsa gibaharan? Gibaharan bitaw nimo siya. Ops! Kalma lang lagi mo, kalma lang. Ni ata aron mahusay tanis malinahon. Sako nang giingon. Kung kinsa to ang nasayop, kinahanglang mangayog pasaylo. Gibaharan mo gani si Sir Nelson, sir? Tinuda pa. Gibaharan ko ni Ronnie. Mga nahagit sab si Badong. Wa ko ibahad. Ego lang ko nga misulti nga dili magtudlo-tudlo ni Leslie. Kaya nakadaot mo sa gud nimo gud. Imo sa nang pagkawawa si Leslie. Hindi mo suko-suko na yung kakon. Sitahon kas kong asawa. Wa ko masuko. O gusto pa. Wa nako pagkauwawi si Leslie. Unsay wa? Bakakon ka, Nelson? Kanang imong gibuhat ka sikreto ka nakig-istorya ni Idana, pagpakauwaw na nimo nako. Wa ko'y daotang intensyon. Og daotang gisulti ngadto ni Idana. Ay Batok nimo. sus, ayaw na lang ta, Nelson. Kay klaro kay gihimo ko nimong daotan sa atubangan ni Idana ba? Unsa ba nang imong giingon nga pagpakauwaw, Leslie, ha? Pasabtay ko nung kuana. Papa, wa gyud ko makauyon sa inyong gibuhat. Kini si Nelson ni pasangil nga imo kuno ning mando nga patabangan si Idana. Wa ba ko'y supak nga inyong tabangan si Idana? Pero nahibaw naman mo nga nag-process na ko sa tanang mga papeles aron matabangan na mo si Idana. Pero nganong wa mangyud mo magpahibaw namo? Human na ko nimo mapasabot bahin ana Leslie. Nga way daotan sa amo gihimo. Kay pahibaw-on ra man gihapon ka namo. Di na nato himo ang isyu, ha? Kaya ang atong tuyo og tumong, maura man nga matabangan nato si Idana. Dili na nato himuon nga lalis. Kay pareha sa tagatuyuan. Nga matabangan nato si Idana aron sa ingon maligal ang iyang pagtabang sa tanan. Leslie, kung maura man na imong gikasakit, mangay ko na imong dispensa. Uwahin na.
Nadaot lang akong pangan nga to ni Idana. Kung anong madaot man. Wa man kadautan namo ngadto ni Idana. Basta. Ako pa ni mo, Nelson, no? Mo step aside ka ining isyu, ha? Dili ka mag-apil-apil kay kami mo inaninguha ini ni Ronnie aron among matabangan si Idana. Husto na, Leslie. Ayaw patas ang imong garbo. Unsa ko'y garbo, Papa? Kami na hinuon minahimong batiin, eh? Nabunuog pa si Ronnie o niya inon pa ni mo og tag-as o garbo? Gusto ko nga mahusay dayon ng isyu, ha? Dili ko gusto nga maabot pa ni sa dungga ni Idana kay mauaw ta. Ayaw ba kalimot, Leslie, nga kitabangan ta. Ilabi na gyud ka ni Idana. Busa ayaw ihimo ang isyu kini pagtabang nato ni Idana. Kay wa ko'y nakitang dautan sa gibuhat ni Nelson. Naapa. Naibati nga kahulugan ng inyong gibuhat ni Nelson. Kami mo'y nahimong dautan ini nga wa man utabi dautan gihimo. O sa may dautan? Kung may gisulti nga bati si Nelson batok ninyo. Ang kamuro may naghuna-huna nga dunay bati. Kung tinuod nga way bati, dili may gusto nga mag-apil-apil pa ka, Nelson. Pasagdi mi nga kami mo'y mutabang ni Idana. Kay dili lalim nga daghan na migi kasabot ka mga eksperto aron mahimong legal ang libre nga pagpanambal unya ni Idana. Oh, wa man ay kaso. Pwede raman nga ato nang maistoryahan, Leslie. Kung maurag yun na ang imong gusto. Oh, ang amo lang, nga muhatag lang mi sa among ideya. Nasundo nato ang gusto ni Idana nga di lang nato siya pugson aron kuhaon nato ang tanang formula sa iyang tambal nga giimbento. Husto. Si Idana mo'y atong agdon, Leslie. Og dili mahimo nga ang inyo mao'y matuman. Grabe ang mga tawhana. Mga bagagnaong. Minatawagin ang kulor sa ilang kinaya. Mga tigpakaroon ingnon. Malagay. Ano masuko man sila badong nga. Igo naman mitabang sila si Nelson. Mao bitaw? Lipudo? Naglago ko nagnuhunaw eh. Kuha ka lang. Naigo na gud ako sa kulata si Ronnie gud. Hambugin mo magapon. Di kulata dahil ni mo si Ronnie Badong? Ako pa, Badong ko ni. Ako ikulata. Kay, iya manggibahalan si Nelson. Mga kami may nagsukbagay. Mulagay. Kisa may way baut ninyo, Badong. Badong ko ni. Siya. Kita ka siyang black eye. Tungkol kong kumo nga. Misok kamod siyang naong. Laka, Badong! Laka! Dumtan na ka nilag mayo. Laka. Dumtan ka nilag mayo, anak. Ako dumtan, oy! Oh. Wa ko mahadlok. Ngayon akong dumtan, Nangnoy. Nangnoy. Kay, andam ko sa higayon. Bisa kung siya pa ilang buhaton ako. Mo lagi. Mayo nun. Bads. Nga nagkatilaw siya sa imong kumo, Bads. Adios! Kung wa pa may uwangan si Nelson, tingali, ospital to siya. Yate. Ospital siya. Noy nang. Sigurado magyo ko nga. Himulin siya to siya. Bads. Bads. Ayaw ba yun o kumpiyansa, Bads, ha? Kaya, nakailan na kahita sa mga batasan ng tawa na yun. Oo. Sakto ika, Leopoldo. Huwag magaling ko magdahom nga. May ingon anak sila. Kay, bago na ba kayong naayo si Leslie? Tungod Idana. Kay? Nagtuo ko nga. Nagbuutan siya. Tinuod na gilagiingon, Badong. Oh. Nga mas mausap pang kolor sa uwak kaysa kinaiya sa tao. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!